Abi kiniwang di na daw siya kuan pwede mag-exercise mo nang kadaan ni na mo dire sige ra po siya kaon para gihapon di manambok. What's up mga gahi? Pato na mi, mga padulog na mi sa Apoa. So, ang driver karon is Chicks yung driver. Let's go! Wala na ni siya kurang kay alam mo na siya lisensya. So, drive lang siya. Yeah! Abot na mi, mga gahi na abot na mi. Shimmer! What's up mga gahi, no? So, mupalit mixudan dito sa Joel's. Inani diri sa Sikihor. Dala kag Tupperware. Oh, sudanan kay para makasave ka. Dili man gud siya kuan, allowed ang plastic diri. So, magdala gyud kag balonan basta mo palit og sudan. Yeah. So, mo na siya. Mo na inana na diri sa Sikihor. So, Okay, if dili ka magdala na sa sila ibaligya na plastic. oh, Pero kung ganan ka makasave, bring your own plastic. sudlanan. Sudlanan. Adto na mi, let's go. So, mo na siya mong napalit mga gahi, no? So, mo na siya nilat ang baboy, chop suey, bihon. Ayan, ay lumpia dire. So, sa paning address dito. Nainununan. So, mo na siya mong napalit dito sa Joel's. So, mga gahi, no? Maniod to na mi. So, mo na yung mga kauban, mga bata. Ayun na ni kabibo, mga gahi basta na yung mga bata sa balay. Say hi! Hi, kids! Hi! Mga gahi! So, bisita sa midri. Mga tabi. Ano? 6 p.m. Kung babae pa rin kayo sa mga kasalanan. Hanera. Bisita. Hello, kids! Hello. Sige, dula. Luna. Hmm? Luna. Baby, oh. Baby. Gado pa. Practice. No, hindi na kang bata. No, papugos. Papugos din siya, papugos. Eh, kung dili kugosan mo, hila. No, libo. Nailang siya. Dahil bata. Ganda mo siya sa camera. Smile! Nakatulog. May tulog na po na. Hello. Channel to. Okay, cake. Wala sa gagaman dyan eh. Yahoo! Yeah! TV. Woo! Yeah! This is our aircon. Aircon. Let's go outside, die. This is our. Hello, what go? Yeah, a burger. Nice. Let's go. Yeah, hey, bye-bye. See you tomorrow. So, mo na siya, no? Nana si Aling. Mo na siya Hello. vlogger. Ipulin ako nga vlogger. Oh. Aling.
So, naamid diri sa kwarto. Oh. Proud daw kay siya mga gahi, no? Proud kay siya kay nakapatulog daw siya bata. Proud kay siya. Ang tawon ko. A few moments later. Maura ni Ron, mga gahi, no? Pa jogging-jogging pero ka-order daan. Sa pagpagamay yan eh. Order man gihapon, no? Drive-thru. After anis, mato mi sa oval kay mag-jogging. See you! So, hello mga gahi. Naanak ko diri sa oval. Every Sunday, jogging-jogging kunuhay ko diri kay panagsara jud kay makapasingot, no? So, karing usapod kay bikiniwang na daw siya kuan pwede mag-exercise mo nang kadaanin na mo dire sige ra pud siya kaon para gihapon di manambok. So, mga gahi, no? Mo na siya dire sa oval. Sadya ay mong oval, dagan king baka. So, start ako. May pambaka, sweet kaayo. No? 1 hour later. So, hello, mga gahi. Manamig jogging. Kung kauban. Si Albits Mix, ugok. Search mo. Search mo. Hindi kayo pamati, bay. Ingot. Oh. Gigawasan. Mo na akong supportive nga girlfriend. Oo. Busog na ko. Oo. Ako, gikapoy na ako, gisingot ako siya. Busog na po kuno siya. Dahil nabilin dito nga doha ka babae, ambot na unsa na sila. Unsay unsay na una-unaan ana nga nagtupis man. Di sila mahadlok, basig masungagan sila baka. Paulit na mi mga gahi, no? So, naulit na mi mga gahi, no? Lantawan, di palit mig isda. So, inani ni sa sikihor kay di man siya pwede plastic, so net bag among gamiton, no? Say hi! Hapon na mi. Nami special nga bisita dere. Oh, it's Aling. Aling. Hi! Say hi, Aling! Hi. Ano video yan? Nani nagkasadya, ano? Naputahe. Nabalo na. Uli na ka? So, after na mo mga gahi, no? Wala ta big TV. So, usually, after sa Jessica so ni siya muli, pero karon murag kaulion na magkayo. Uli na kabal. Yan na dyan ka papago. Ibalay na punta lang. Bye. So, mo na to siya mga gahi, no? Mo to siya mo mga sa Sunday routine. Mo to siya kasagara na mong buhaton Sunday. So, mo to siya tanan kay uli na magid siya. So, Basta yun makabalik din. balik siya og kay holiday. Ang lingkod yan, tabang si lingkod. So, mo na to siya. Thank you for watching. Bye-bye. Magpabilin tang gahi.